Pagdali na diha dam. Paabot sagot kinagulo pa ko. Lolo pa langayan jud kay ka ba? Kaganiha ra to nagpaabot sila Mila dito ah. Nya, luto na kato dito. Luto na to. Ni take siya sa kuha nga nag andam na daw niya tanan, nasugba na, nakaluto na sa kanon. Tara na, magbudol biya ta karon. Di kay gutom na po kay ko. Lugay gani kay kano. Tara kanino. Tara na. Gutom na kayo. Dali, lagi. Hoy, asa ni mo day? Ayo ing nadam sa mga unta. Uy, bahala ko. Ay, Lid, mandayo mig basketball. Basketball? Wa may mo ka jersey. Sabay ko bay. Na, ay nagsabay dito eh. Dubol ra man among dula dito ah. Sige, ragod ako gunit sugal. Na, di lagi ka pwede dito, Lid. Kay pasungguan dula dito. Magkinaunsa, magkinaunsa. Ay, kay makulatahan. Kay kay nagunit sa kwarta. Tama po no. Pero mo tanaw man ko. Na ay nalagi pagsabay-sabay sa mga ulid. Kay malason pa among dula pag mutanaw ka. Lain na ko kay ninyo batasan oy. Di bangod sa ingon niyo na, ana, Lid. Nya, nakay kwarta diya. Ayaw lagi pasabaya lagi dam. Ikaw gyud no kay pasabayon jud nimo kabalo kang. Na, wala po lagi kwarta lagi. Aw, samot na kay way kwarta. Di juga kauban sa mua. Sige, lakaw na mo. Hindi ra ka. Sakay nag-uban-uban sa mga. Grabe tayo lang mo ron sunod nga ko sa inyo ha. Tanawon ta mo. Tani na dam kay mapanos do dito ka ba. Kanino? Patay part pero tindugayan nila part nabugnaw na rito pagkaon ba mga una siguro taguna oy. Ay sa oy, pabuton sila. Ayaw na ganiha ra to no sa. Ay sa part, magampo na tingalit ha. Ay napagampo-ampo oy. Magabaan ta na style nimo ba? Oo pagaba nga pete nang gutom ah. At awa lagi Awan, sugod naman mo kunauna. Ah, galasgawan yung duwa ay nagunaon na mukaon. Na, wa na sulod ang kaldero. Grabe, bud mo eh. Ay, banto grade ay di ko nila pakuyugon kay nangaon di mga giatay. Ah, sige lang dam mga oras to eh. Sige sige sige. Boy, siguro ni tanan. Pastilan! Oy, na naabot bang kadiri? Nawa lagi ingon basketball ang giadto. Sunod gyud na siya oy. Samon ko, oy. Not invited bang ko. Sige lang, pakanara na sa diri. Tilo na daw. Pakanara na sa diri, pakanara. Tilo ko na be. Taon naman, naan naman na sa diri, lain pa Kung ay, isa, isa. Pagkuha sa sili dito ko. Ay, may pa. Pila ka box sili dams? Pulo ah. Bitaw, para halang po kayo ba? Pili atong mga hinog ah. Sige sige, ako rin bahala pero pakanaw ko ninyo ha. Afelfig tubig og lemon pod og pagbalik Bili ko mas part. og lamas po daw inyong papart. Sige sige, isahon ra ako nagdala tanan. Sige na! Kaon na mo, putda ninyo na kay wala ba to'y amo to isa mo. Bahala Lugi kita to. Lugi kita to pangaon. Di man mo amot, di man mo amot. Eh, bili na siyang ulo. Oh! Tara niyo gusto ko. Tara, kompleto ni tanan, ay limon, ay sili. Napoy tuyo. Kompleto ni tanan. Para no, kompleto na ni tanan. Dala gini pero ikaw rin gamit na kay human na kaon. Dugay ka, dugay ka naabot. Sige, kalagayan na mo ni mo. Dala dia, pagkaon dia. Nara rin pagkaon. Tabo na naman. Dili, biyak ko ikuhaan. Wala na diri sa amin. Pagkaon lang di mo ah. Daghan pa makani. Ay, sus. Ay, salamat. Ibinlan jud ko sa mga giatay. Eh, Lumilin lagi pero ulo naman lang ni. Hoy, itsi mo mga dalo kay mga buanga mo.